for today's video, nakakita ko ani sa Pinterest inspirasyon from beauty stylish. So, nag-start ta sa ato ang makeup base as usual, iWhite cream. And nag-apply ko karon ng Insta Filter Foundation from Revlon using my pink sponge beauty blender, my all-time favorite foundation. And after that, kaniya akong i-use ang Maybelline concealer, placing it right under my eyes. This BYS translucent loose powder. So, mag-start na tawag bake sa atong face, no? Especially kani sa ato ang under eye area. Cover na to ato ang eye bags, dark circles. O, mag-start na tagmasa, no? Nanara, good! Next is Morphe. So, ganahan ko ipa-elegant ni na may pagka-fun twist. O, i-get na ko ako, ganahan ako ikuan gani ang flawless look. Wala ko kabawang sa name sa color, pero good color na siya. Kanang, more dyan ang pinaka-the best option kung mag-apply ka o kanang basic eyeshadow sa imuhang lid. For my eyebrows, my new baby says lady in the house. At sabihin natin lahat, salamat Shopee! Oh! Gipalit ra ni nako ni Og for 59 pesos only. Asa ka ana? So, sa ninyo dugayan, palit na oy. Budget na dira jud atong makeup ani mga zay, no? Kay ano jud ay pang palit pang pagwapa ba? Syempre, na tong bugas uy kay lisod na mo na. Balik-balik na lang dyan itong makeup ani ba? Pero, laban, uy, it's a good town. Kani, nag-apply na akong dark orange sa eyeshadow. Morphe gihapon akong gigamit. And, nag-create ako round smoky eye para ma-build ang iyang layers o kanang transition. And, apply Sace Lady foundation para sa atong cut crease. And, i-cover dyan na siya sa imong eyelid. Kanina foundation, no? Very affordable na dyan kayo, di bitaw guys. Shopee ra gihapon na akong gipalit niya. Makaingon dyan tagsalamat Shopee ba? Ano siya? Ganahan kay ko siya sa texture sa foundation kay legit kaayo siya kanang nindot smooth kaayo iyang kuan gani. Iyang outcome. Basta nice kaayo. Nya, kani na color, galisod po kong point. Uy, di ko kita, no? Nya, muna na siya. Iputa na ang dark color sa imong outer corner. Nya, para mo create og definition look ba? O para mo dark po gamay ba niya? Mo give og dramatic look. O i-focus dyan sa imong outer part, guys. Next is BYS Trio. So, ganahan kay ko ani jud bitaw. Kanang dugay kayo siya mahurot. Iputer na nimo siya ng glittery eyeshadow or highlighter kung unsa man naa sa imuha basta pangita ra jud unsay murag glitterish dira sa inyo hanya i-place ra na sa imuhang cut creasean o imong i-blend. Na siya para mavega ang look ba? Ibabaw mo guys, first time dyan din nakaubuhat kaning diamond winged eyeliner ba? So crossed fingers na dyan ko ani no, nanindot ang kalabasan ani. For the eyeliner part, put your white eyeliner sa imong lid no? Nya, kanang sa mukha ayan yung struggle is real jud kay mapunta tanan sa lashes sa imong upper lashes ang white eyeliner ba mo nang is ganda jud ta. Pero di mag-uol no kay ato rin ang usbon unya kanang i-fix siya na nato unya char fix. Careful lang jud pag-apply kay more ba nag-life and death ang pagbutang sa eyeliner. Kung gani na ay usahay mo bati ang eyeliner pagbutang sa mong eyeliner na apod usahay na nindot pagbutang sa eyeliner. So depende ra jud na mo nang careful jud extra careful jud ta magbutang eyeliner. So kani nag-apply na kog mascara and
I-make sure na to na makover tanan ang katong white areas gani na lapaw-lapaw sa white eyeliner. Diba? Nawag tang na mo na siya. Madugay-dugay jud ta ani ba kay para ma-dark na tanan niya, mawala na ng white eyeliner sa lashes ba, pero padayon na jud oy yan ka R. Og kaning gems tag 50 pesos na taon ni. Nagbutang na day kog eyelashes guys. Uy, kay para dili na hassle ba. Iputra na nimo close sa lash line as possible para na ay space gani mo mga precious stones. Kaya mag-start na ka-glue sa mga gems ug i-apply ito dito na first part. Nag-use di kog tweezers pero di jud mag-work. Kamuton jud siya. Nya see? Tanawa na mga Swarovski crystal look. So shallow. Add a bit of kanang orange gani na eyeshadow sa imong lower lash line. Same na katong pag-apply nimo og eyeshadow sa imong lid. Inatura na color marag nude na pagka dark orange gani. Now, sa lady again. So black eyeliner gihapon para ma-emphasize gani ang imong eyes niya, to give that kanang bigger o kanang wider look na eyes ba. Nya mag-form ra ka kanang triangle shape para makuha na nimo na look. Nya kani mascara apply ra gihapon sa imong lower lashes. Og sa pikas na pud, mascara again. Og mo din ang technique guys. Mag-use kag black eyeliner para mas magdaghan gani imong lower lashes. Diba? Contour na di ay. Never forget. Never ever forget. I-contour dyan ninyo inyong nose or inyong along. I-blender na ninyo guys. Blend. Yellow colored highlighter sa BYS Trio Japoni. I-put na nimo sa inner core gani o start na pud kag highlighting sa imuhang nose. Diba? Gwapa ka girl. Anya kani contour na ta my favorite Tarte palette. So, ganahan kay ko ani niya, love kay ni na ko kay ma-achieve dyan ang high definition ba niya. Ganahan po ko i-kuan ako ang cheeks gani para to give that kanang structure gani kay marabit na chopaw. Niya kani, ayaw kalinta ang og highlight imong cupid's bow. And lastly, nag-use na kong IN2IT liquid matte for my lips.